Wag yung ko mahimutang ining mga pipilakadlaw. Ilabi na nga, imo kong gingnan nga ako rin mo papriso. Imo gina itong iseryoso de? Natural. Teka nun, kumidyar de ka rin. Nel, gisukod lang nako ang imong loyalty diri nako. Gida sa dahil. Loyal mo kukunin mo, good. Di mo gina malalis. Ay, kabala ka. Daghan pa kay tagmahi mo. Sir! Oh, Oh, abal. Saman. Nasa sila si Tasyo, Pipito. Unsa? Nibalik na sa sila din, eh? Oo, saan ako sa palayo, sir? Ayaw. Ako ray makik-atubang nila. Nil, tana. Ato silang atubangon. Oh. Yung niya ka. Si Lolo Kuryo nga kutuyo. Di ka mahimong usod rin. Ay kupugi na to. Patas sa tanduha din eh. Kaya doon ako'y katungod din baya. Ha. Kung nakahimo kapag dapat ako, dinidili. Kikita kayo ni. Pistola. Oh. Pistula na. Tumusoy kapag tunog diresod. Bisag ang imong anino pa. Magmahay yung kastibok na kinabuhi. Wah, din. Ay lang pangingunaan na rin. Bahad ba yan na? Ha? Bahad na. Musibad. Ha? Ayaw pagtingog, di ako kay labot. Ano ko tanan? Kanikaon sa ibad. Yeah. Bahangyo lang, bahangyo. Hilom! Oh, oh. Pahawa dahin mo din ha. Ikon inyo gani kong hagiton. Doon nagyoy daw tang mahitabo ninyo. Diis. O si Diis? Deep size. Ay. Bueno, Pits. Mubalik lang ka sa agi, Pits. Balik sa agi. Karing. Samo. Pues, lakaw na mo. Pamahawa lang mo din eh, araway daw tang may tabor nyo. Tanapits. Bantay lang mo doon, ha? Oh, Wabi yung madlog ninyo. kalit-kalit. Sama, musukol siya ka. Pits, tanapits. Bitaw. Kalisod ka lagi. Tanapits. Lagkawam lagi mo. Adlog dahil mo pistola mga tuntuha mong dagko. Puslan man gihagit yung kuninyo ini. Di tagin mo lungan mga tuntuha mo. Naapag mo abot ang pagsuway sa inyong kinabuhi. Makita o niya niyong tasyo. Hoy! Felix, dapat! Oo. Daday, ikaw yun. Yan daw ganyan ba ito gibalhin ang kabas budiga? Oh, sugo man eh. Baygoryo nga ipabalhin kay palimpiyuhan lagi niyang underground. Di sa gusto nga doon laing butang dito. Nananghid unta mong Renato. Kay gipahipos ba yato niya balik dito sa underground? Mananghid pa ko nga. Pagbuot mas labaw din eh. Kay bawala gus Renato gayong gibalhis budiga. Ay, ikaw laingon eh, daday. Total, ni am ka permi din eh. Ikaw bitay mayorduma. Pero, ay, Felix, di ka. Unsa man sab? Kuan ba? Maban ninyo abli itong kaban. Oh, nga ablihan man. Nga di man to ato. Pero bugat ng kay itong kabana. Usa kay sud ang tuno. Buklang. Oh, bugat bitaw ka ito. Nagtuom kani ko nga. Dunay mga bato o puthaw ba nga solad to? Pero, lahi akong duda, Felix. Unsa may imong duda, ha? Nagtuo kong naidaghang sinsiyo adto. Sa? May sinsiyo, good town. Unsa pagtuon mo to, alkalsiya? Hama, day. Uy, kung di man alkansiya, basin ka ng gold. Hala ka niya. Oo. Grabihan ni muna daday. Gold yun. Ako pa. Uy, basin lang ba? Wabaya to kibaon sa isun adto. Oy, minawa, kung gold pa to, gipahipo sa tugtarong guryo. Oh, syaro sab ka na dayoy. Nagunahon na man ka ng imposible, oy. Ay, pwede mong good. Wag ba ka na bang, nangintriga lang yung ko ba? Ay, baya. Naibaw na ko, oy. Kung sa isod si mong utok. Sama ko no ba? Naghuna-huna siguro ka, no? Nga imo tong ablihan. Uy, ikaw yun. Misulti lang gani ko ba sinuusay sulat to? Gilain din ni mong sabot. Ibto ng bungot ni muro. Ay. Ha? Hoy, ikaw,
Wag gyud ko magunaw. Wag gyud ko magunaw ablihan to, no? Nang, Wa lagi. kalit magkagisgot ng butang ah. Para ka banra, dako na kay nani mong isyo. Diyaw na ko eh. Dalay kay tiwaso na nako ang akong gitrabaho. Anya? O sa may una-una man mo siya, ha? O sa una-una ni mo ron? Ha? Nga naman si Renato? Ha? Di ba ito pasudlo sa inyo? Kinala nga sultihan na ko sa luluguryo ni Pitch. Arong mabadlong ning kabuang ni Nato. Yapil lang ka, Nato si... Juan, yapil lang ka Nato si... Sa kihas yo. Kinsa? Katong gitiyonan ta. Kato ba? Kumantay ka to? Sige lang. Mukonsulta ta sa abogado ba na napits? May kina kong abogado. Magpapriso. Ginapapilding kliyente. Grabe ka busadong tawhana dyan ay. May untawag dakpong na siya. Sa mga pulis o kanang prisuhon ka na siya. May lagi unta. Pero, sagli lang. Atong atngan sa luluguryo sa ilang lolita. Sultihan na to sa gibuhat ni Renato na to. Pero ang pangutanan siya, the question is, padlong sa ka, siniguro yun ni Nato? Nara niya. Basta kay ato lang yun siya sultihan. Kaya, manitis lang lolita, kuntuan na bagit siya. Kumusta naman ka, Greggy? Okay naman kay Kulit. Kondisyon na kayo nga akong lawas. Nalipay sad kayo minimo, Greg. Kay, Nang hinaot mi nga, permi kang okay. salamat kayo ulit ha. Sabi ni mo, walang yung ko'y sakit. Katang hitabo na ko, kalit ragyod ka ito. Pero napasalamat kong hitabo to. Kay nga naman? Anak, mas ni kondisyon man good ang akong lawas karon kumpara sa una. Unya, di na sa bugat ang akong pamati. Nay, migaan ang akong tuugan ni kugwa ko'y di sama ka niya ito nga murag dali ra kayo maglabad akong Mao ba? Nya, mas tinaw akong panguna-una karon. Di na lubog. Di na lubog ba? Maayo dahil noon, Greg. Ay basig tungod sa tambal nga ilang gipatumar ni mo. Tingali. Ayo! Tinsaron. Ayo! Hala, Parehas na ko tingali. niyaman sila si Tasyo o Pipito. Nga po, lolita. Ay, Saka mo din Tasyo, Pipito. Nakatapit. Okay. Nawa lagi. Wag yung may masayop nga ni aradyo ka din, hey Greg. Lo. sayo ko ninyong namisita tasyo. Masayo yung ka, lo. Tarong dia, tarong nga. Ay, sa mga, alam ko kasukod, alugod. Di man si Lolita nga muntuyo din, ikaw man. Lingkod mo, Tasyo. Bitaw, my girls! O sa may, Juan, anong, Samin. ikaw may among tuyo, ikaw. Rato, gini. O sabi ng inyong tuyo na ko. Ay. Sulti, sabi. Kuan lo, kanang kuan ba, kanang, gahapon ko, dito misinyo. No, nya. Pero, mo sa magisugat man ni Renato nga iso kayo. Nya. Unya gipagtiyonan mi pistola sa way igong rason. Unsa? Gitiyonan mo? Ulo. Kaming dos pipito. Kay di man niya pasudlon dito sa ato. Uy, kalain good ana. Nganong maniun man siya? Una. Taman. Nilad gyud kay nagbatasan ni imong apo ni Goros oy. Mau ba? Maong mihangyo minimulo. Nga unta, mapitol na ng kinaiyan ni Renato. Pitulan na. Tinuod na. Bitaw. Abusado na kina siya. Iya pa ming gipapriso. Nya, iya na sa ming gitiunan ng pistola. Ang angay niya. Siya na sa ibalog sa prisuhan. Mau ba? May sagdi lang. Inig-uli na ko. Ako siyang istoryahon o badlongon nining dilimayo niyang gihimo. Ano? Karayod! Inji! Negorya, ho? Claro. Pero, lo. Pwede ba ko mabalik dito sa ato, lo? Mag-istorya ng unyata sa laing adlaw. Kaya lang na pagkato to. Kaya pagkato. Kay, init pa kayong isyo ninyo ni Renato. Pero, Nigors, Kaman, apo man sab nimo si Tasyo. Di ba doon naman siya katungod sa inyo? ay, di na ta mag-iskutan ng mga butanga, oy. Ako rin niya madto sa inyo.
Mag-istorya lang unya ta. Bahin ng mga butanga. Di ba kininyo ta, dini, inyo pa manirin? Oo, bitaw. Hangto din dito sa eskina. Sa may, kuan, kanang bikirihan. Kuan, sa ba plano ninyo dinirin? Wa ko bibaw sa planong lulo. Pero nakadungo ko kaniadto nga nagplano silang tukuran nila o establishmento din eh. Uy, nindot ni tukura do mga building rin. Pabor ba ganas negosyo din eh. Puhon, Nel. Kita rin makatuman anang mga planuha. Uy, Red. Saan? Si ni Felix eh. Igaw pa. Nato. Junel. Kamo manggudiay ni. Kami ni, Felix. Kumusta? Ay, bagul na humalog ayo sa linyas Corintis inyo dong. Okay na to. Salamat kayo ha. Tapa. Saan? Nagunsa mo din eh. Lahos ta sa bahay, lahos ta. Ay, sige. Musunod lang unya mi nimo, Noy. Na pa mi gipaabot din eh. Mao ba? Sige. Biyaan to na mo ha. Hapit liya mo diri ha. Sige, harap ko. Sige, Noy. Sige. Ay. Mao gini nga gianan sa tanan rin. Hasta sila si Lolita, mao ni ang kumun nila nga gianan. Hain mo sila si Marlon Ugande. Kailan nga ato na sila nga masabot. May mo na nato nga mga plano, batok nila ni Tasyo. Padoon na kuno sila. Basinog nalay gamay kakulian ba. Pero dito masipyat, maabot gano'n niya ato sila. Kinanglan nga, maghimo na yung taog, diskarte na ini, Nil. Aron nga, makabaws na unyatan nila ni Tasyo. Uy, Ren, siguro yung mo na nagpaingon din na to? Asa? Patay. Nakit-ang yun ta niya, Nil. Yan, nagpadunag din eh. Pero tira bang isugaw dagway? Sagdi lang. Ako rin naibaw ang tiguanga. Kamo man di ay ni. Nagunsa man mo din ni Siskina. Lo. Naramig ipaabot. Ay, nato. May kinakita ka din eh. Naigisulti si Tasyo nako. Bahin ninyo. Unsan man sabna lo? Nasab sila gipahaba ni mo? Sa maning kalakya. Nanion mong kuno magpistola nila. Ha? Usa ko'y pistola? Magsultis tinuod na to. Ano bang nanion mong pistola? Ha? Wa mo gumina niyo ng pistola, sir. Nagpataka na nagtabi na sa stasyon na nimo eh. Kaya ang summer man day ang inyong gibuhat. Pati. Waon gud mi daw tag gibuhat lo. Naghimo-himo na sad sila og istorya para madaot ang akong pangan. Iruhan na to. Nabiyate si CCTV to Debe mo makalimot na ko. Bitaw lo, relax lang. Giprotektahan lang nako ang atong kaugalingon. Kaya lisod na kayo nga masudlan na sa taog kriminal sa atong parimay. Ganyan mayoy mo gibuhat na to. Kung toyo rin mo, nga dili mo sila pasudlon sa ato, kinahanglan gid nga, kinahanglan inyo kong paibawan. Kinahanglan nga maniyon pa mong pistola. Ay, pasensya na gid lo ha, pasensya kayo. Usay doon ay mga butang kinahanglan yung buhaton. Ang sitwasyon ay mudiktar kung unsay angin buhaton. Paminaw na to. Minaw. Di ko gusto nga imo ng buhaton ngadto ni Tasyo. Kung madtos Tasyo's bay, kinahanglan nga dili mo siya babagan. Kinahanglan nga imo siyang pasudlon sa buta. Ikaw no? Ang imong pagbuot mo ay matuman. Timan na ninyo, akong isulti, Timan igid. O ayaw ninyong supaka. Murag tuwa na gyud siya may laban nila ni Tasyo rin na. Sandi lang. Mabalir lagi ng tanan. Halino, lain na sad ang isyu karon gaw-gaw. Naniyo na sad sila pistola. Maumay pong nila ni Tasyo og pipito kaw. Tagabihan na gid ana uy. Nagsalig na lang din sila sa ilang pistola. Nindot tandat ako nila ng sumbagayon. Wa man sila dag-ana ni Tasyo. Mao na nagpalaban na lang sila sa ilang pistola. Ano nga pa man na sila dakpa uy. Dapat unta gipriso na sila. Mas maayo ang tagaw no nga mahusay na sila. Delikado kayo kung magdinumtanay na sila hangtod sa hangtod uy.
Ang akong problema diha, kana raman gyud sila sa Renato. Ako'y naluoy nila ni Tasyo, gaw. Abi ni mo gaw-gaw, no? Sa ako nasabtan ang ilang sitwasyon, kana si Renato, dako nagkasina ni Tasyo. Ngano nakaingon man ka, anak, gaw? Nalimot ka? Nga pinakasuod ka ni ato ni Lolo Goryo, kana mas Tasyo? Sila ba agay suod kaayo? Ang tanan na sayod, anak. Naguba lang na ang ilang maayong tinagdanay tungod sa mga pasangil ni Nato nga kriminal si Tasyo. Nga ilang gipatuo nga si Tasyo mo'y nagpatay sa kaugalingon nilang amahan. Nasubo ba ko ng balita, agaw? Mao nang nagduda gyud kulit nga kanang tanan kapuang rana ni Renato. Unsay kabuang, gaw ba? Malagnit nga si Renato mo'y dunay dakong kalabutan sa kamatayon sa ilang amahan. Unsa? Dili sa tingali, gaw, uy. Oh, may mo man og nasayop ko gaw-gaw, pero dako kung pagtuo nga dunag yun. Lisod man sad kaayo, good, gaw, nga muhukom ta nga watay igong basihan. Tinuod sa bitaw. Pero, bisag wa pa ko'y igong ebidensya sa akong mga pagduda. Sa ako lang ng obserbasyon sa ilang sitwasyon karon ba, mura gusto gyud ko sa akong mga katahap. Oh, naamay Ginoo, gaw. Manghinaot lang gyud ta nga unta. Way usa nila nga nalambigit sa maong krimen. Pero mutuog gyud ko gaw sa karaan nga panultihon, nga way aso nga makumkum. Ay. Unsa may una-una ni mo siya? Ha? Unsa may gyud? May kahang maningkang mo ta? Oo. Nalalibat man ko gamay. Ay, maningkamot kita, Pits. Daan ko. Nga makabalik sa mo kay sa mga lihok ang ipakita karon ni Renato. Murag dako na ko kay kung pagduda nga dunag sa daotang plano sa unahan. Garom! Si Garom. Murag! Marapayos na ko na unan siya. Marapayos na. Nabalaka lang ko ni Lolo, Pits. Tiguang narabataw na siya. Basinog simba ko doon na idaotan himuon si Renato niya. Kusog yun kasyo. Sa ako nang gingon mo kaniyad to. Kung atong mga pagduda nga si Renato doon kalabutan sa kamatayon sa inyong kabahan, posible po nga iya sa binang buhaton ngadto sa inyong lolo. Di dyo ko masugot na, Pits. Mga samtang sayo pa. Mas maayo nang managana ta. Samtang wapay na ito po. Samtang? Samtang may pinitik pa kung kasing-kasing. Pay siya. Sigpa dayos. Bangag sa ilong. Kinang nga mapunga na nato si Renato sa iyang mga daotang plano. Silang, Pits. Bahalag pungan ko nila. Mamugos dyo ko nga mubalik ko puyo dito. Dako kayo katungod siyo. Dako kayo. Kinahanglan yun nga magkabalik kasi niyo. Mga silong. Gaw! Di ba ka nasakinan nga nagparking sa unahan kang Renato man ang sakyanan? Oh, bitaw, gaw, no? Lo, nay, murag sila yun nang itanaw na to, gaw. Ayaw lagtagda, gaw. Pero medyo ko makapnatikod nga na sila pirmi magsanpay tiya. Ari lang taagi sa pikas, gaw. Ayaw lagpalata, ha? Diba? Let? Tawag mo kita, gaw. Kadiyot lang. Let. Oh, Ren. Ikaw mong gaday na. Oo, kami tao ni Let. Kumusta na mo, Glenn? Okay naman. Oh, asam di mo paingon? Ato, Miss Mercado, Ren. Hoy, mau ba? Ay, ihatod mo na mo. Padong sa lungsod. Ayaw lang. Muhapit pa manggod mi simbahan. Ay, kaso na. Magian naman na nato. Adali. Ayaw ihatod lang. mo na mo. Ayaw lang lagi. Dagan pa manggod mi og hapit-hapiton. Muhapit pa mi sa among mga kaila. Salamat na lang, Ren, ha? Sa sunod, igayon na lang tingali. Sigurado mo? Sigurado, oy. Tanagaw, di ta maglangan kay nagpaabot na to sa Snura. Sige, gaw. Tabi una ninyo, ha? Nato. Ari una mi. Sige, amping mulit. Naglikay na gyud sila nato rin na. May adlaw ra, Nil. May adlaw ra. Nga kita na sa bunya ay makapabur. Gusto na ko, Daddy. Nga, ano na lang katrabaho din ni Dad. Uy, salamat kayo, iho. Abi ni mo, iho. Daddy? Maikog kami ni mo, uy.
Daghan lagi kang natabang na mo. Ay, wanay, sapayan, dadi, wanay, sapayan. Di ba, ubiya ka nga kalipay, ginanak ko nga mutabang. Ilamin na yun. Salamat. Ninyo. Salamat kay iho. Uhay. Ay, gusto na ko nga ikay mo-maintain sa mga electricity din hidade. Kanang dako man kayo ni nga akong mansyon. Kinahanglan gyud ko nga doon ay matiman sa akong mga aircon. Sa suga o uban pang mga appliances. Oh, sige. Okay kay ko na, oy, iho. Gusto man gani ko nga ano na lang mo puya. Ay, dato na lang sabto ninyo Lolita din ba? Ay, mas malipay ko nga usan na kapamilya din hidade. Sige lang. Suwayan ako ingon ang akong anak ha, iho. Ay. Pero dade, amahan mong yug ka. Sigurado kong di gyud mo balibad si Lolita ni mo dade. Wanay kaso, iho, guryo. Lagi. Di lang kong pasalig ni mo, ha, iho. Pero, kutob sa kumahimo. Akong suwayan og ingon si Lolita. Aron anhin na lang mi mamuyo. Ay, salamat kayo, Dad. Salamat kayo, Dad. Daday pa dong kada dali. Kinsa na? Daday pa dong dre. Daday? Tingog dre. Ako man ko, oo, tinuod. Daday. Ay! Awa. Gariyo! Daan na jogo. Nabantayan ka ni Felix to. Daday! Ay, Gariyo! Uy, hindi na sa istasyon pipitos gawas. Akong padayon nun. Oh, nada sila. Sige, padayon na, Daday. Okay, akong padayon nun. Sige, bye. Okay, hinay lang, hinay. Inay. Sa may, ako ay kaalagat ninyo, Tasyo. Lo, may balik jud ko din Kay? Og nagpasalamat ko nga nagpadayon jud ko ninyo karon. Gipadayon bitaw mo. Bitaw, gipadayon jud ko ninyo ba. Mayo rasad. Ay, sulti sa imong tayo. Zero. Ha? Sulti sa imong tayo. Lo, kwan ba? Sumahay mo ba? Kon, Musugot ba ka nga mo balik na ko og puyo uban ninyo dinhi? ha? Unsa man lo, okay ra ba nimo nga mo puyo na ko og balik dinhi sa ato? Ha, lo? Di may mo. Renato! Dako kong supat. Nga mubalik ka og puyo dinhi, Tasyo. Pero, Wala kay angay nga ipasabot na mo. Ibaon mi tanan nga doon na kay daotang plano. Mo nga gusto kang mubalik dinhi. wa ko'y daw tang plano dinhi na to. Ayaw lang ta Tasyo. Wala kay katungod dinhi baya. Ug dugay na kang gikalimtan nga sakop ka sa among pamilya. Ayaw kong na bidas ni mo imom kong iangin. Ayaw kong iangin sa mga kabuang. Kaya ikaw mo ay dunay daotang laraw og di ako. Ako pa imong balihon karon, ha? O natuo ka? Nga napay mutuo ni mo dinhi? Ha? Natuo ka na? Nga napay mutuo ni mo sa dinhi sa nakapalibot na to? Bisag si Lolo. Bisag kamay. Wag yun may mutuo ni mo. Basta na. Ano mo paglalis? Kita ka? Gipahilom na ka ni Lolo Guryo. Huwag ko pa ni mo. Pupawa na ka din karon gadayon. Ay napagdugay, Tasyo. Basta na! Ang akong hukom. Muuyon ko. Nganhin mo balik og puyo, Tasyo. Unsa? Muyon ka, lo? Ngani mo puyog balik ang tao nga nagpatay sa kong amahan? Gusto na rin na to. Gusto na! Muna'y akong hukom. O kinahanglan nga, imo nagtahuron o respeton. Salamat kayo, Lolo Guryo Gwapo. Buyag. Butik na. Talapit. Buyag! Atagan kong kwarto, talapit. Success! Tanawa, lo. Kita ka to? Wa na mga batasan. Diretso laglakaw. Sila no, nga umiuyong man taon ka, lo. Panatay ang lalisan na to. Ako nang pagbuot. O kayo kung supaka. Na, diya ka na. Mga animal. Wisit! Dagamlay ka gilabanon gaw. Na, basta dili ko makalaba og 5 kaadlaw, gaw, matingob man yun na. Mao nang mahimog yung bukid ang ako mga labunon. Ay, kagool gaw.
Tabangan ra niya, tika. Gamay raman ni ako, ah. Okay ra ka, uy. Pumasok ko magdali ba? Hi, Glenn. Uy, Junel. Ikaw mo guday na. Sorry kayo sa disturbo ninyo, ha? Sa may tuyo ni Manel. Wa man, Glenn. Nalipay ra ko nga makakita ninyo. Aw, wala ka laing tuyo na mo. Igor aday ka matanaw. Matabangin, miglaba din ibi. Uy, wala kaso. Kamaayo na ko ba? Tabangan na mo. Sige. Katumoy na, Hanil. Kanang mga maong kay bugat. Hala, uy. Kaikog sa damo ni Monil, uy. Ikaw naman hinuim ng laba diha. Okay ra kayo na, oy. Andad si ko naglaba ba? Janelle, nakoy pangutanan ni mo ba? Ay, nagkalain ha. Usam na, Glenn. Kumusta naman to inyong kaso? Di ba, dakpunon mamungduhan ni Renato? Ha? Uy, di na tinuod din, oy. Nanagod taong dakpunon man, mi. Wa mo gud misa. Ayaw na lang gud pamakak, Janelle. Nakakita ba mi sa video nga kamoy nanguna og sumbag nila ni Tasyo og Pipito? Wa mo ko ilabot ato, Glenn. Naangin ra ko to. Nakakita manggo ko nga imo sang gikalitan og sumbag sa Pipito. Mao tong nabawsan mo. Self-defense mo itong amo, Glenn. Diba, nabaya mo nga, doon na na'y atraso sa sitasyo sa pamilya nila ni Renato. Hoy, ikaw ba, Junel ba? Nagsulti ko nung tinuod, be. Naibaw ko nga nahadlok ra ka ni Renato. O sa magyud, na ba kayo naibawaan kung kinsa gyud ang nagpatay sa amahan nila ni Tasyo? Ha? Sulti lang kung mis tinuod ko. Di bitaw mi manapi. Og naibaw sa mis tinuod nga si Tasyo dili maoy kriminal. Pasangil ra na ni Renato. Sulti dayon mi. Kaya di mami magsaba. Di ba, gaw-gaw? Bitaw. Di gud mi magsaba, uy. Di ba? Lugawas na pala tanahag, Glenn, eh. Diba, nabaya mo nga, napreso na si Tasyo tungod sa iyang sa nga nahimo. Ay, oo, napreso siya sa nga wa niya buhata. Ayaw na lang gud pagtipas og laing katarungan nil. Sulti na lang gud. Ang ako lang yung ikatubag ka na, Lino. Nga si Tasyo gyud mo'y nagbuhat sa ingon. Siya mo'y kriminal. Mao ba? Anala, hutda naglaba mong mga labunon, ha? Nibalik na puyo Tasyo din, he? Ay, gipapayo magbalik ni Goryo. Mao ba? Maayo na gini ay ang ilang kabubuton. Aw, tingali. Pero, nasuko ba kay to si Renato? Dako, siyag sopak nga bubalik to stasyon din, he. May katalungan sa Renato. Siyempre, di bialalim ang gibuhat ni Tasyo. Pero, Felix dekat. Dagan ingon nga. Dakat, eh. Dagan na ginundi ko gwapo na si Felix dekat, eh. Butlang, dadaing butlang. Ay, paminaw ba? Di sa kato. Dagan ang nag-ingon ba nga lusintigi ko na nastasyaw? Butlang. Sa iyang damgo. Di tam katoo din, anay, kay inosente siya, oy. Pero, oy, para na ko, Felix, no? Maayo magkinaihas tasyaw. Buutan mo siyang pagkatao. Ay, pastilan. Anak man gyud na daday. Buotan pa na ron. Walang tamakhibaw sa unahan. Dito unahan kamay ba? Unan. Pero ikaw, masabagay di tanaw ni mong tasyo. Para na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Nagara. Kanudahan pag yun. Oh. Kay, tiyaw mo'y napreso ng isang 5 tuig. Asya, Rosab, no? Kung naaban niya ang kanang maong ebidensya nga wa siya atong panahon sa pagpatay silang amahan, dili unta siya mabilanggo og ingon anang ginagayuna. Uy, basin uwahin na kaayo nga nakakuhag ligong ebidensya, Lex. Hinoon, dali na ako pasabton. Di ba? Hinoon. Di ba? Alam ko. Oh. Pero, wa pa maging mahuman ng ilang kasugod. Mahibawaan yan nato na ang tanan daday. Inig-abot na yun sa panahon. Pagdating ng panahon. Bitaw. Mulutaw ra gyud unya ng tinuod. Pertig yung lagutan ni Renato. Wala siya mahimog. Pagbuot maginilologoryo.
Nakita yun ako ang kahayag siyo. Paghiwi na ko. Kauli na yun. Paghiwi na ko suko kisa. Suko. Samot paghiwi ni mo. Ay. Magkauli na yun ang mayo ninyong kabubuto ni Lolo Goryo ni mo. Oh, mo ginaya akong ginam ko, Pets. Dugay na kayong panahon nga nangandoy ko nga magkasuod na may pagbalik ni Lolo. Nakaamgo na siguro na ang imong lolo siyo. Nga wa yung kaysa. Mao lagi. Kinahigayon na, Pets. Maun na gyud ni ang akong ipabot. Og pabor na ron nimo siyo. Nga niar ka din ibalik sa inyo. Katong imong plano bahin sa kaban. Gusto. Gusto siya. Gusto naman, Pets. Gusto, Pets. Unay. Unay. Maunay ni apilmis kong nahuna. Basin, ugma na, Pets. Atong suhiron dito sa Nilground. Kana gyud siyo. Liho kunday na to na. Kay intriga sa kayo ko. Intriga naman na intriga ko ba? I'm intrigued. Na-intriga kay ko sa imong gisulti na ko na. Pero kag membro showbiz linggo. Pwede po ko ng gabi no? Kanang mamingaw ng palibot ba? Ha? Pwede. Mas bayo. Karon lang gabi siyo. Oh, sige. Mga alas 11 sa gabi lang. Sigurado ko nga na mahuway ng tanan na. Alas 11. 110. Agad ka naman siyo. Di magagikan. Ay, dito ko gikas lang Glenda rin. Nalaba ko dito. Sa? Nalaba ka? Naabot magkagpanlaba dito? Awalan. Gitoyo to na ko aron makakita lang ko ni Glenda. Sa balita. Muram lagi ka og gisapot na. Makalagot. Naglagot yung kay Kunil. Kami uyon gyud ang tiguang nga mobalik og puyo dito sa stasyon. Ha? Miuyon siya? Oo. Ano magani sila namuyo dito? Uy, mas pasagod. Lagi. Pero sa may labot naman, o sa may buti pasabot ini. Nagpasabot ba ni nga gidawat na pagbalik ni Sir Goryo si Tasyo sa inyong pamilya? Ako pa sa istoryahan ug man balik. Kaya yung ko kauyon. Balik sa tasyo rin eh. Delikado ni Rinda. Kung ni ana uban na to si Tasyo din eh. Kusog ra ba kaya na mo palapad o papel sa mong lolo? Nawa na, sip ra ba kaya na tawana? Mau lagi. Kaniadto pa na siya. Mupitong, maglagot kay ko na niya. O, kinahanglan nga masumpo og yun na ni mo rin. Kinahanglan nga mapahawa na sa din eh. Kalagot na bagyo kayo. Kaya hasta nang iyang kauban nga makililimos, ipauban na ba niyo puyo dito? O, din eh. Ha? Nasaan si Pepito? Uban niya din eh? Oo. Silig yung luha. Magpagagnaong. Uy, kahilas biyan nila no? Saglang rin. Naama ko. Di yun na nato sila papurmahon din eh. Pero taod, ako yung istoryahon tiguang. Kinahanglang mamahawa gina sila din eh. Oh. Nagpasalamat kay kugdako ni Molo nga imo kong gidawat pagbalik din sa ato. Paminaw tasyo. Wa ni magpasabot nga gipapuyo ti ka og balik din eh. Nabalik nang akong pagsalig nimo. Gipapuyo ta ka. Tungod. Kidaghan kog mga pangutanan nimo. Bahay mo sa unsalo. May tungod sa kamatayon ni Binundo. Oh, ha? Oh, sige lo, pangutana lang. Kay andam kong mutabang sa tanan nimo mga pangutana. Mutubag ko. Tubag ka? Oh. Sa iyo na kayo nga akong pangutana. Og subliyon ako ang akong mga pangutana nimo kaniadto. Nga unsalo. Sige lo, pangutana lang. Ngay. Kinsa man jud di ay ang nagpatay sa akong anak. Dili ako lo. Kung dili man ikaw, kisam di ay. Makatudlo ka ba kung kinsa ang imong gikatahapan nga mo'y nagpatay ni Binundo? Ha? Tasyo? Gigi. Ang kuan. Ang ako ra yung ikatubag ni mo na lo. Mas mayo o paimbestigahon na natugo sa bang kaso. Aron ba may bawaan yun sa korte kung kinsa gyud nga tinud-anay mamumuno sa kamatayon sa mong amahano kamo. Sa ato pa, wag kikidudahan kung kinsa gyud. Ay, lisod yung kayo mohingaan ko lo. Nga watay igong evidence sa, kuan ba, ebidensya o sukaranan.
Kay, uy, di lalim nga, kung ano'y mamasangil tas tao nga waday maghimog sa laod, o mabilanggo sa nga wada buhata. O asamas na itabo na ko. O, May punto ka, Tasyo. Mausap na niya karon sa akong huna-huna. Gusto na ko nga paimbestigahan og usab ang kaso. mo ginay labing mayo lo. Nga pinasubay sa balaod, kinahanglan nga mahibawan gyud nato kung kinsa gyud to ang tinud-anay nga kriminal. O, come on. Sige. Ato niya ning isgutan. Mag-meeting tang tulo. Niray nato aron nga masabutan nato ni. Og maayo. Kung unsay mga maayo na itong buhaton. Mo na gusto na kong may tabulo. Ge. Nga magkayo sa ta aron seryoso na tong maisgutan kining kasuha. Magkatawa magyud ko nimo gaw uy. Kay mo raman og way bukog ang imong dila sa imong pangutana ni Junel. Way bukog akong dila. Oh, wag bukog gaw. Natural gaw-gaw. Mahiyo gid nang wa tay lipod-lipod ba? Kuwang pamanggani to akong pangutana. Unsa pa may kuha nga to gaw? Sa sunod, ako siya pangutanon. Kung si Renato ba, doon na ba'y kalabutan sa kamatayon sa ilang amahan? Gaw. Sigurado gid nga manervyos si Junel sa imong mga pangutana gaw. Oh, may naprangkahan og pangutana lit. Tan-aw na to kung dili ba siya magkabungag-bungag tubag. Mailan man ang mamakakay mangluspad man na. Mura biya to siyang nakuyawan sa imong mga pangutana gaw. Ha, timaan na nga guilty siya. Bitaw gaw. Mayo sa ning imong gibuhat uy. Mura gipaagi ra nimo komedya ba pero seryoso og undanon ang unod sa imong mga pangutana. Husto ka gaw. Ipaagi lang nato sa komedya. Suuro nato na si Junel. Hangtod nga mutug-an na siya mga sikreto diri nato. Maayo gid ang imong nahuna-hunaan gaw. Nagtuog gyud kong musultira gid na si Junel diri nato. Ako niya nang ulu-uluhan sa sunod gaw. Kusog man kay na manghagad og date usahay. Ako gyud nang sanungon sa sunod ba? Pero gaw, ayaw ba yung kumpiyansa ha? Wa ba kita masuhito ang mga tawhana? Aw, managana masab ko gaw. Di masab ko magpataka niya kuyog bisag asa. Kinahanglan nga igmat lang gid kagaw. Kilisod na kaayo uy, mga babae ba ta? Basta, ay kabalakan ako gaw. Ako ra nang sakay-sakayan niya si Junel. Di sab gyud ko mo kumpiyansa niya. Break. Sigurado ka Kasyo. Nga niya gid ni sa underground ang kaban. Sigurado lagi ko. Ang mga gulimbay ko nung sabi ka, o come on. Kaya akong sigaan din ha. Habi na ko sigaan si mong mata. Uy, hawan malagi kayo ng inyong underground siyo. Bitaw to, da. Biwana na din nila din he. Sa tanaw na ko siyo. Murag bago pa nilang gilimpiyuhan. Asa makada nila gibalhin ng mga butang. Gusto, suwaya na tugtanaw din sa Pikas Bodega Pitch. Iim! Team. Dili adlaw Asa man? Diisin. Si Disin, Dali, tambal na. dali sunod na ko. Tambal. Tara! Hakbian ni mo eh. Dali. Sa inyo gibuhatan eh. Nato. Abi ninyo. Labi na ka, Tasyo. Swerte lang yung kay ka. Kay gikaluian pa kan luluguryo. Pero magtuo nga, magkalingkawas ka sa imong dakong tulubagon sa pagpatay ni mo ni Papa. Bitaw. Swerte yung kay ko. Kay ni aman ako dapig ang kamaturan. Pero sultihan talang sagkan na to. Nga hapit na moabot ang adlaw sa ting hukom para nimo. Mauna! Ipagkatawa ko ni mo, Tasyo. Pagkatawa ko ni mo. Hinoon. Libre ang magdamgo. Paningkamot yun. Nga di ka babalhog og balik sa prisuhan. Ako ipadiguro ni mo. Sa di malugay, magtingkagol ka og balik sa bilangguan. Asa mamundo Mo hapit mi sa simbahan tay. Onya mo diretso ra mi sa eskwelahan kay gamay naman lang og kuwang para dawaton ko nga working student pohon. Paminaw ralita. Tay. Ako sinanay nimo. Nagkasabot nami nga pahumanon gi ka na mong eskwela.
O di na kinanglan nga mo-apply ka pa sa pagka-working student. Hala, kanindot ko na anak yo. Sponsor sa ko ninyo, Chope. Ikaw, Glinda, Ah, pag-working student lang. kala ni tiyo Pero, tay, sayang bayasad kung di na ko dayon ang akong gi-applyan. Makasave baya, tatay. Ayaw. Ayaw lang, Lolita. Gusto na ko nga makakonsentrate ka sa imong pag-eskwela nga di ka mahago og maayo. Makakita tagpaagyo aron makabayad ta sa eskwelahan. Bitaw. Sakto best tiyo gaw. Ma. Ay na lang pag-working. Para makafocus yung ka sa pagtuon. Oh, yun na, ragod. Mura ganiha ragi kung nakamatikod anang tao sa unahan da. Mura man og naniid na siya din nato. Ha? Hain? Hain man tawa na, ha? Hain? Pitch. Oh, Pitch. Wa na siguro sa siya ay wadaw na Gilabay na siguro to ay kabantay ka. Misa kung saan ang gudang pangita mo ragwa naman. Ipata ka siguro, Pitch. Kay, basino, kitaguan na silain. Wa mo siya dito sa imong gingon nga buliga. Wow, bataw na. Magpaabot pa ko ni Kuan ni Abay. Ni Abay-Abal ba? Basig na ibaw siya kung asa gibali ng ubang mga butang. Adib! Siri Adib. Ay. Pida! Adib. Pagod. Adib. Sayang o dada. Ay, naanagin unta pas inyo. ML. Ha? Kwarta padala? Unsa man di ay? Maulag. Happy na kong duwa. Pero silang, Pitch, ha? Makita na lagi ito na to. Naintriga na mahinoong kong maayo kung say soda tong kabana. Nakauna-una yun kong napasin og mga bulawan siyo, mga bulawan. Ambot lang ka, Pitch, kung matinood ng bulawan nga imong gingon, swerte nga kita. Di kito niya ta magsaba siyo. Oh, tural. Uy, Pitch, yun na, Pitch. Tanawa, Pitch. Uy. Di ba si Renato manang nagtambay sa unahan doon sa iyang sakyanan? Uy, ang moon milihok. Bitaw. Uy, hala. Siyo, yun na. Muraglain man. La. Giduol siya ng usa ka tawo nga murag. Uy, mura man og gitiunan siya og pistola, Pitch. Hala. Mura siya gitulis siyo. Tara. Ato siya tabangan. Uy, ayaw. No, banda. Putabang juta nga delikado kayo. Uy, la. Nawanan, naglinayugay sila, Pitch. Naglinayugay. Manangko lang siyo. Come on. Dito mo dol. Kaya ba sinong mamong ta? Kona. Naigo. Natumba. Natumba sila duha sa hold upper, Pitch. Nag-ilugay gyapon sa pistola. Ayaw, pagdol. Kinahalang nga tabangan nato siya, Pitch. Dali, Pitch. Ayaw, lagi. Siyo, kaya matamay ka. Siyo. Ayaw. Wala lapit na dito, han. Huwag siya mapinaw na ako na. Oh, sana. Ha? Musukret ka. Abila. Na. Oh. Buhay ni. Sigiron. Tika ko na ubul-ubul mo at pagliho kay muliho ka na kayo bukat ka sa imong bagol-bagol. Ha? Halakaw, di ba si Tasyo man ang naniun o pistola? Hala, ubitaw kaw. Pero nga naman na. O di ba ka nang nakigda dool anang sakyanan? Si Renato man na. Kinuo ko. Nga na magkahana. O yala, midagan ang tao nga gitiunan ni Tasyo. Ayaw, pagdagan! Manago tagaw. Kaya ba sinong maigot ha? Dali na to siya og dati na siya. Mo lagi, nasultihan pagil, Pitch. Pero, hay, magkadaya si Jonel. Oh, si Junel. Numdum ko ano niya si Nando. Oh, dara mo din si Junel. Pagbuminaw sa Lex. Kasama ni estasyon. Alo,
Kini siya, Chip. Ikaw ba si Tasyo? Ako, yun na para good chip. Unsa man dahil problema ni? Kuyog mo na mo sa presento. Ha! Waite! Oy, kay wait eh. Yun na, Chip. Ang akong amigo mo hinagluwas biktima tao noy. Oh, Ay, pagkapila-pila, Pipito. Ano di ka madama dia? Tara, sir. Ay napadangan pa istorya. At ito pang istorya sa presento.